Hello mga bay, kumusta man mong tanan diha mga bay? Ato sa pahayagan ni atong kamerabi para maklaro ang ato ang kaanyag. Kana. Mga on di ay tanin ninyo mga bay. Hindi gutom na ko kaayo. Di ako diri nilungag nga bagong ani. Bagong ani ang bahaw ni gahapon bay. Ramay ay. Kausara mata mo ka og rice sa kaadlaw. Ito na ning hotdog ning sa salmon. Tagsa na lang bitaw ta mo ka og rice bay. Yada ako giprito diring manok. Di akay na may sobra ang manok to nga. Kuan siya kanang medyo blacky siya bay kay ko siyang gibutangan og kaning chili powder. O kaning black pepper powder gitadtad nako. Sa may kuan ni ha. O ilahan ni tagduha sila ana. Tulo duha. Ang bahin lang mo nang duha. Bahala na mo. Tagtulo mo. Duha ako. Na may sobra. Silang duha Sara tulo kay Priya tulo. O ada ay duha. Paa og kaning sumpay sa paa. Sa kapaahan na po ni ako amay. Mga unta bay kay gutom ko bay ba dinali ang kaon lamang ni ato ang kaon. Kay sausawan diri kuan ay ahos suka. Limon. Alauna nakapin bay pinaspasay lang ning kauna kay kuan man kanang igluto pa ko mga putahe naon ta ninyo ba muni lang kanon diri oh buhaghag nagbulag-bulag ba di pareha sa atong kanon nga dikit-dikit una lamang ko nila kaon kay gutom ako. Kamu dia nga ulo mo? Ano to? Kukad na mo diha kay magsalo ta bay. Magsalo ta ninyo dali na. Ako diri ba di man kumukaon og di nakugot di badud kugot mon ba. Gani nang buntag. Ug man ako gihimo pamahaw ni amahan ug ni inahan. Nagkape ko. May nagduhan Sara gani nang api mi. Nga. Kapira akong gitungab. Tapos magsakan ako. Kay mamlansa lagi ko kadot sa akong uniform bisag tulo ka buok. Ay daghan ko ditong plansahon. Galinya mga plansahon dito. Misingit lang ko tulo ka uniform. Kaya di man pwede nga di mo plansahon among uniform ginahanglan hapsay kay uniform. Bisag katabang hapsay ang uniform kay bati man kay subtan-awon nga mura kag igukod og plansa. Ito dalikit ko og plansa ganina nya. Nagbalon po ko og kaning pan. Ipalamanan ako nilungag nga itlog. Lami ang kuan manok ba pinirito niya. Patungan ni mog ahos fresh. Kay nilungag itlog man ang pamahaw ni amahan. Out. Ipasubraan na lang po og lungag nako kay haron magkakaon po mig nilong ang itlog. Among gipalaman sa tortilla niya, tangan na mo sliced cheese. Nya akong gipiit atong kuan kanang bread toaster. Alami na kayo. Mura na katong tortilla sa mall, matang mahala.
Muto ay ako na malansa dito sa pansahanan area. Ngit-hungit po ko itong balon. Nga. Samtang ipatasking na ko si Manding. Tasking si Manding. Basta si Manding magtasking busy ko anak. Maningkamot ko mahuman ang tasking kay tulo manggod ka oras oy. Mga ako lamay patubang sa akong kambal. Pagkahuman idalaga na po ko sa silong bay kay limpyo ko bay. Niikyas ko sa amo kay nang mata na ba. Nahinahinay ko og kana og tikang-tikang sa tiil. Di man ko magmedyas diri kay magmedyas di ko magsinilas. Sa sulod sa balay, di ko magsinilas. Ang sinilas na ako, kung gibilin diri sa kusina. Magmedyas ra ko sulod, magtikang-tikang, hindi madunggan. Kaya magsinilas ka, banha kay tak-tak-tak-tak-tak. Banha kay ng hagdanan. Hibaw ang tanga. Uy, hinsa man ron. Dali ko dalagan sa silong, gabira ko sa vacuum. Andam ko sa map. Dalagan ko sa silas. 2 ka kasilas akong gilimpiyuham. Diri sa Perminila Tambayan o dito Pikas. Kapay sa kakasilas dito. Itong kwarto sala sa mga lalaki bisita. Patuma subay. Man dali na ko og map bay. La map na nang salog dito nag-vacuum ko dito sa gawas. To sa naay mga buwak nako sa akong classroom. Ipambira nako tong akong mga buwak kay na may daghang mga amigas anang kilid. Mga matay. Kan nag-spray man si amahan. Spray sa mga insekto. Pagkahuman ni dalaga na pugod sa kusina kay nagtak-ang naku aning manok. Nya baling gutuma man. Ang ko manok duhag tunga. Bali tulo ka manok ni. Ito akong gilit, so doha manok og tunga. Nya ang tunga pud akong liprito, mo na imong sudan. Libulahan. Mga nitong duha diri karon. Guba na kayo na ngarang gutuma, umari na sa kusina. Nanay makaon. Una lang kung kaon nila. Na, dali ko prito, samtang takang ko dito sa ibang takang napakulutuon ba lutuon karon Chinese noodles mabag pansit canton ba sa ato pansit bami yan tawag diri Chinese noodles may akong putahe ron na Dua ka klase nga kanon. Kinaingon ani ka, di bahaw man ni, gahapon man ni. Ako na lang nagkaon, kaya di man mga ubahaw itong kuam. Uban na mong ibang lahi. Inang sahay, mapungot ko. Kung inan, paglungag ko imuha, hindi ka makaubahaw. Eh, masa ang kanon din na. Sayang mag-ilabay. Mungtana ko sa iya nga. Mama mo ibahaw sa inyo, nga hindi mga makaubahaw. Kabuhion siya, kaon siya bahaw. Kung nga wa man ingon siya, wa man gud mi bahaw sa amo kay magluto mi igo ra man pud mahurot. Di mi magluto og daghan, aw mao ra pud sa amo ah. Ni Pinas, sakto rang lutoon.
Naisubra usahay, manabahaw. Kaunon. Magkaon, continue na po ko diri uguan ron. Yuto. Kinahanglan ay sila mga on. Nahatag ng pagkaon sa taga-Maniho. Kanunay man mi diri maghulat sa ilang sobra bay. Ang taga-Maniho ang perminti kanunay bag-o na ilaha. Di kami maghuwat mi sa sobra sa amo. Pero sahay, palas karon gutom na kaiba. Nanay chance makaluto sudan. Dali uluto. Ay gutom. Ambot ka ani unya kung mahuman sila kaon. Kung gut mo na punta ani. Pero dili na ko siguro mag-control na ko siya kung kaon ron bay. Sahi makaibog manggod niya. Mahuman sila kaon. Mayon na silang hiyo. Tilingkod lang ta, tilingkod. Nagway. Lingkod, dadag, kuhit-kuhit, ba't ginagmay sa pagkaon? Maglanlan. Na nga. Makakaon lang, pugos. Hala, pag is-is na mo ba, kay mag-end na tabay. Mag-is-is mo sa wala pa nako matagay gifo pa ko mahuman og panghatag kay baling daghana. Giduka na ko gabi. Continue na ko sa pamimigay ng reward. Yung iba nabigyan ko na. Hindi ko natapos ko gabi kasi nantok na ang tunga ko ba. I-is-is na kayo dyan. Ang is sa live, wala, di mapil ang time, no? Wait time. Marag pwede mo siguro, sit. Diba, hapsay na itong plato ba? Ay! Sabaw na lupat. Hapsay na itong plato. Nasinaw na ang luha kahiwa. Tipid yun sa sudan ni mga bisdak kay naanad bang kung taanig tinipid sa sudan. Daan pa siya una ginagmayon gid ang sudan. Kay kusi-kusion na ginagdum ko nagdako sa kong lola. Kusi-kusian na ng lamisa aw anang plato nimo gamay ang sudan. Nito po taw nabala po din taw tagidyo. Nahantod karon naanad yung tagidyo sudan. Thank you so much mga bay. Hindi na lang kutob. Kaya may akong tiwason. Bye. Thank you for watching.